Girumbo sa mga personahe sa Department of Social Welfare and Development Region 12 kagahapon ng Lake Cebu, South Cotabato sa pakig-alayon sa Municipal Social Welfare and Development Office aron tunulan og buhay nihan cash assistance gikan kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 280 ka mga benepisyaryo. Ubos sa buhay at bayanihan para sa mamamayan kun buhay nihan kapit bisig laban sa kahirapan, comprehensive and integrated delivery of social services o Kalahi Seeds Cash for Work Program for person with disabilities. 3,520 pesos ang nadawat sa matag PWD. Ang mga benepisyaryo gikan sa 18 ka mga barangay sa Lake Cebu. Nagpasalamat sila kay dako na niog tabang hilabi na karong Pasko. Tumong sa programa sa gobyerno nga matabangan ang mga nagpitos sa kinabuhi. Malampuso naghihimong cash assistance distribution. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.